Oh, tindog gamay to, Ben. Ay, Romel, tindog gamay, tindog. Oh. Grabe ang Yes, sir. tindog yato, oh. Yes, sir. Wow, grabe. Dagko siya. Ben. Gol pa ko, Papa J. Boy Nunoy. Kung anong klase kini Papa J. Boy Nunoy, kag nga nagaproblema ko. Amo ni ang mga natabo. Wow! Amo di, pre. Muna ni syudad. Kamusta biyahe mo? Okay lang, sir. Kapoy? Di man, kaya lang man, pero... Ay. Sige lang, Amo ka lang ng syudad, sir. Oo, amo ni. Kita mo tong, aeroplano ka ginato, hindi to dako nga pispis, ha? Abi ko man galing ang pispis, sir. Ano na nagadagan, sir? Kuha na, sudan lang sa train. sapato. Oo, train. May train na galing mo, sir. Abi mo, dako nga lago. Grabe, no? Amo gina, pre. Amo ginang manami, basta ari ka na sa syudad ba? Diba? Kanya nga building, sir. Mga pila ka adlaw na gihimo, sir. Ay, kuha na. Tinuig na. Tuig gali na? Kita mo ya ka gobyerno na. Oo. Tinuig na. Teka, musta si auntie to? Kag si uncle dito sa inyo? Amo ginangambal ko, sir. Kailangan gina ako mag-ubra diri, sir, kay para makabulig-bulig man ko sa akong pamilya, sir. Ay, tama, gila. Adlaw sa aga kamuti. Ate, oo. Sa udto, saging. Magabot sa gabi, kamuti na naman. Ay, te. Sir. Pero, hindi ka magkabalaka. Itong mga naagyan mo dito sa inyo, kanang mga naagyan mo dito nga sudan, pamahaw mo spaghetti. Ikaw, panyaga mo makaroni. Unsa ko, no? Oo, panihapon ta na, kuan. Panihapon ta na crispy pata. Wow! Kag hindi mo na itong matilawan ng mga naagyan mo ya dati. Salamat kayo, sir. Amo gani Salamat nga kayo, sir. ginapasalamatan ko man kay kuan mo. Nagpayo kay napasugot man ginikanan mo sa pag-text ko sa imo. Wala sila mahimo, sir, kay basta ang amba ko sila. Gusto na kong makabulig ko sa ila sa pamilya na ko, sir. Amo na ya. Amo nang nagsugot ko sa imong offer, sir. Amo na ya, gusto ko. Sir, pwede ko mamangkot, sir. Ah. Ano kaning ubra ko diri, sir? Di ba ang hambal ko sa imo dito Gasolinahan. sa gasolinahan? Sir. Pero Kaya katong ko na, sir. Kaya ko na, sir. Kaya mo na. Nagbilib ko ya sa imo nga kaya mo na, pero subong Oh, sarado na bitong gasolinahan. sarado na. Oo. So, paano na lang, sir, kung sarado na? Pero hindi ka magkabalaka. Oh, Madamo ka diya sang pwede ubrahan. sige, sir. Sige, Okay lang. Biskin mas na lang maayo ang obra, sir. pa. Mahawa na ita kay dugay-dugay, masugod ka na ubra. Magsugod na kong ubra ngayon? Sugod ka na yung ubra. Tadali na. Sige, sir. O pasabaw ka gida. Sige, sir. Kaldo. Salamat kayo, sir. Sa kakaldero nga kaldo, ubuso mo. Magamit mo gini karon. Di mo dako ito. Ay, sus, hindi sir. na. Sige lang bala. Sige, sir. Sige, Dali na, dali na. Salamat kayo, Basta sir. na. Salamat kayo, sir. Oo. Pamaring bagong ni mong recruit, Brad. Amo ni. Pe, Pero maasahan gini ha. dali lang. Makakaya ba ka niya o kaneng isang mga 5 rounds Ay, sus, kaya eh. Kaya na ya. Isipon mo Manny Pacquiao gani, kaya 12 rounds, kamuti la. Ari, kamuti man yung ginabiraya dito, pre. Ba? Pero may mix man nga balinghoy kung kaisa. Di ba? Oo, sir. O, tanawang pang... Bilog adlaw, sir. O, tanawati. Panindog ya pa lang na yan. Pwede Ba? kayo ni. Kung ready na siya, harap ng customer sa sulod na kulat paabot sa iya. Ote, sige. Sige. Toy, Sir. amo ni himuon mo dito. Sulod ka dira sa kwarto. Sir. Basta ang mahambal ko sa imo, kung ano ihambal niya, Oo, sundon mo, ubrahon mo lang. Sir. Kag kung kita mo, ang imo pag-ubrahon, di hapos lang niya, ara ka pa sa aircon. Kana, sir, gusto na ako ng aircon, sir. Kag isa pa, kung pila masweldo mo dito ya sa inyo, ariya triple niya, inuras lang. Tuod ka, sir. Oo. Kanahan ko, sir. Sige pala. Sir, pero, sir, Ariyo. ano mang ubra na ko diri, sir? Ay, sige lang pala. Tito na bala karon sa sulod. Ari, dala lang ning lana. Lana? Dala lang na lana. Anong kumana yung lana, sir? Once magbukal karon ng lana, magamit mo na na. Gamit mo na na. Mabugal lang lana? Oo. Pa- Sige na pala. Sige na. Oy, O, sa sulod. mga nagpaabot kami dire.
Sulod na, dali. Sir. Sunod ko, sir. Mayo kay disulod ka dirito. Sir? Sugdi naghilot ning akong mga mayor nga ugat. Mahilot ko, sir. Alagan, ang sabalay dapat nimong himuon nire. Ayaw ka balaka do. Ako'y bahala ka nimo. Hindi na ko maintindihan kung sabi sa lalaki man siya. Ato, ayaw ka balaka. Ako'y bahala ka nimo. Damo ko kwarta to. Ako'y bahala sa imo tanang mga tip. Ha? Basta nga ko ato. Kanang mayor nga ugat. Kami medyo dagko na kayo ng mga ugat ako. Ibarikos na na. Palihog ko, hilutan ng mga ugat na ko. Ako'y bahala nimo to. Ako'y bahala sa imong mo timpla og kape. Ako'y bahala sa imong mo bakalog sapatos. Og t-shirt, og tanan pa nimong gusto. Ihatag ka na. Ihatag ko na sa imo. Mo ba, sir? Siguro. Sige na to. Ay, dagang istorya to. Kay pagkatapos ani, librehon ko ikaw og kaldo. Sige, sir. Oh, isa pa to. Ayaw na kong tawagag sir. Ha? Ayaw kong tawagag sir. Tawagan lang kong madam. Bungot sa iring. Bayot na din. Ano po'y bago nagabot na customer? Oy, madam! Come in. Diretso na. Aray na. Diretso pa. Ay, to. Hoy, madam, good morning, madam. Isamot na kagwapa, madam. Ay, siyempre. Kuha niya. Alagang lala niya. Ay, madam, good thing. Oy. Ayaw kay, nakabot ka, bangod kay. May bago tang nga masahista. Ay, Gwapo na. Matso pa. Bet na bet ko gid siya. Nakita naman na, madam. Nakita naman na. Ay, ala. Dili na mo. Atong isa na sa may, medyo sa kilid. Ay, sa may, grabe ah. Sa may poste. To, tindog gamay to, Ben. Oy, Romel, tindog gamay. To. Grabe ang Yes, sir. tindog yun to, Yes, sir. Wow, grabe. Dagko siya. Beto, pungko daw to. Tanawon ta ko ang kuwan. Ma'am. Pungko. Ma'am. Oh, grabe to, Ang tindog mo to, 14. Ang pungko mo, 12. Ay, hala. Dali na. Sir, Sir, ari ang imong nga tip. O, basi kung pwede. ay, salamat. Kami na lang diduwa. Romel, ayos na si ma'am, ha? Ano pangalan mo to? Ma'am Ruel, ma'am. Ay, Roel, hindi ka magkabalak ka to, Roel, ha? Kaya matapos mo karoon paghahilot sa agon, ihatag ko ang ikalipay ni mo. Di ba? Romel, ayos na si ma'am, kaya dako na mo hatag og tip si ma'am. Yan. Dali na. Ma'am, dali lang, ma'am. to. Dala mo ang lana to, ha? Romel, ready ka na tanan. Lana, losyong tanan, ha? Kompleto na dapat tira, ha? Bagong gwapo sa imo to, no? Katiga-tiga sa mga muscle mo, ha? Hindi pagbitina si madam, ha? Hindi pagbitina. Hindi ang... To, ha? Madam, dali lang, madam. First time mo nito, ha? Madam, manghugasan ko, madam. Ay, hindi na maghugas. Hindi na paghugasin. Madam, dali lang din, madam. Hindi na pala. Sige. Hindi na maghugas ba? Sige, To, madam. ha? Kung Madam. gusto mo to, bagong motor, gwapong sapatos, bagong bayo, ha? Imuan mo to, ha? Pagkasundon mo lang ang pagkakuhan ko, ha? Anong pagkasundan ko, madam? Sundon mo lang kung ano ang paghahambal ko sa imo. Ano nang magpapambalo, madam? Sige na to, ha? Pagwaan ang imong alayan niya. Lala mo niya ini. Ay, sige na to. Hindi, nagalining imo to, ha? Ari dirito, may kuwan ako di, may hot sauce ako diri, ha? Sige, Pero magamit pa mi ito, iyan isang siomay. Pwede niya. Sige, madam. Sige na to, Sundan ha? O, sige na madam. to, ha? Sundan na natin, eh. Dali lang to, ha? Yes, madam. Ako
Ako ang dara sa likod. Madam, ako man ang hilot, madam. Ako ang mahilot sa imo. Ako man ang mag-massage, madam. Ako ang mahilot sa imo for now. Bako namin ito, no? Ay, katibsol, gen. Sige to, ha? Madam. Duko. Madam. Sige na pala, tol. Nagbago yung Ikaw, boses. tol ba? Tol? Ikaw ni Tol. Bigyan ta ka karon, tol. Ayaw, Tol. Panugayon mo pa ni tol. Sige na, tol. Sige na, buwan. Ayaw, Tol. Para galito. Maluoy ka, Kahumok Tol. sa imo nga likod. Ay, habong ka. Di ba? Kaya korte ka. Anong nagbaka-baka, magkaglakaw? Pandamay ka mata. Ano tapusin mo to? Kamusta? Dala na di ang kwarta, i-remit sa akon kaya kuhaan pa na kung isang 5% eh. Bali may 5% ako diri. Sir, pwede ito kami storage tarong, sir. Ay, dali lang nga na sarado. Duha lang nga na. Sir, Ano pwede ito but mo siya ganun? Di, okay nalingaw ka? Sir, abi ko pampatindan akong sudlan din nga trabaho, sir. Di trabaho mo na Japon. At least marangal na trabaho Natawa na. ba lang ang itsura ko, sir? Kaya na. 3 kadlaw mapali na. Kita mo siyang una to, nagyan ko man na diri. Pero isipon ta daya, kung maka-income, makaganar ta. Sir, kaya na ko yung mga obra, sir. Pero Kaya na. naman muna, sir. Maanad lang kasi na to. Sa una lang na yung sakit. Sir. Ma- May sunod na naman. May nisunod na naman. Madam! Oy, madam, ay, Madam! kinabot ka. Basta pwede anay kami ka break time, madam. Oo. Pahiyopon ko mananay ka kaldo ni akon nga bata di mo. Ay, madam. Arito. Sit down. Bumbay Relax, kaldo to. Pasensya lang to. Way niya pataw pero laban niya luy. Sir, din ako alin, sir. Sige na pala. Isipon mo. Pila na income mo? 10,000 na. Oh, Sir, din ako alin, ang sir. 10,000 mo na yato. Isa mo na nakabulan, kayod-kayudan. Duwa. Ay, Romel. Isa mo na kadlaw. Oh. Daw kay pabana kay nagpaabot si madam. To. Kuan na gito, ha? Panindugan, binarugan mo gito. Panindugan. Magpakabakod ka. Sir, Sige na pala. Hindi na ako ni kaya, sir. Ay, sige na pala. Maanad ka lang na. Mayo gani na. Mayo gani na to. Kadugayan na ya to. Gapungko ka pa lang ya to. Gakuan na ya mo. Sige na pala. To, singgit lang tabang to kung hindi na makaya to. Kadugayan to. Maanad ra ka na to. Hasta subong Papa J. Boy Nonoy. Doon nalansang na ako diri sa akong trabaho as masahista / Grabe galito Papa J. All around. all around. May slash pagid. Boxidor. Huwag ka man ka parang lapsi sina to. Doto Ruel. Basi ka parang lospad ka na pa. Huwag man usahay. Ang bala si boss mo nga kuan. On leave ka na. Bisan one kuan lang. 1 month nga makapahuway-huway. Kang mapali man gamay. Gusto ko ang income Papa J. Boy Nonoy kay kung income lang istoryahan, dako gid ang income. Pero ang problema daw dili ko matulon Papa J. Boy Nonoy ang mga diskarte sa sulod sa kwarto labim na kami na lang duha. Hindi ka pa sinato. Kung kaysa, hindi mo na lang mabatyagan na. Nga nakautot ka na. Hungaw. Kung kaysa, sang una to, ang utot mo magahot. Subong ang utot mo. Ano na, Brad? Ano na yung obra, Brad? Ambot gani. Oh. Wala, may kabataan ka. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Kung kwarta lang ang istoryahan, grabe ang kwarta. Actually, that time, Papa J. Boy Nonoy, isa lang kaadlaw, naka 20,000 na ko. Wow, grabe. Oh, grabe, no? Sana all na lang gininginan nga trabaho. Pwede na, ang balon mo si boss mo, agreement ka mo, maka-income ka, makalapas ka sa kuta mo 20,000, pahuway ka, Pahuway na. kinsi kadlaw. Oo. Mara ka pahuway-huway man kang mabisan pa paano, makuganan man na. Makuganan ang imong pilas kasing-kasing. Nag-hire po ko sa nagduha, Brad. Abaw, apas lang wanay na papati. Ang magitong hambal ko, kung mabot ko sa point, pertinig nga pigado. Padala na migrasyon nila. Pag-isipan na rin namon, mga 3 kadlaw Ano kayang pwede na kung imuhan Papa J. Boy Nonoy? Ipadayo na ba ni? Pero wala mong ko nag-enjoy dali Papa J. Boy Nonoy. Sa kwarta ko nag-enjoy. Pero sa kong trabaho, wala ko nag-enjoy.
Ay, nako. Kumbaga daw, nag-income siya, Papa J, pero labag sa Labag loob niya. Oo. Ano ang ma-advise niyo sa kuha, Papa J. Boy Nunoy? Salamat! Ang inyong sender, Roel.